sorry ass DJ. Ladies and gentlemen, Bachi ug Lucky. Hello guys, nagsalimong ang ko kay ako travel vlog karon kay ang panahon nagsalimong ang food. Kasi giguan-uwan kaya na ako na low pressure area. So, magkuhan sa raman ko karon mag food trip, mag-chemo karon o kuhan, fruit salad. Gulits! Everybody shake it, baby.